paano ma'am kung PayPal ang gamit, paano ba ma-claim ang sahod? So para ma-claim nimo ng dollar diha ang sweldo nimo gikan kang Facebook, ang una nimong buhaton is i-convert sa na nimo adto ka sa Chrome, ilagay nimo ang PayPal didto, i-convert ang imong dollar into peso kay dollar pa na siya. So dili pa na nimo pwede ma-transfer. Second is dapat na kay GCash. Imuhang account or imuhang GCash kay ang imuhang GCash o ang imong PayPal, i-link nimo na siya aron ma-cash out mo, ma-transfer nimo ang imuhang kwarta sa PayPal didto sa imuhang GCash. So dapat same lang ang number sa imong PayPal o sa imong GCash ha aron dili ka maglisod, inig-connect na nimo. So unsa man siya pamaagi ma'am, adto ka sa imong GCash kung naa kay GCash, then i-click didto ang cash in, di ba na cash in diha sa GCash, pangitaa ang PayPal, then didto ana dayon i-link dai nimo. Para makuha nimo ang kwarta nimo sa imong PayPal is dapat na kay 500 pesos yun. Then ma-cash in na nimo didto sa imuhang GCash. So ingon ana lang aron makuha nimo ang sahod nimo didto sa PayPal.